Imo dabi? Oo, ang inyong sulugon sa kanginan, Art Bonhoff Jr. Alaran na. Alas 6:30 mga kay. Tingnan mo na before sa tamagkuan kay siyempre guest nato niya. Usa sa mga membro sa mayorya sa mga konsehal. Atong kung ano na. Pero kani trending sa ato istoryahan na trending pampawala sa sakalaay. Kadyot lang. Unahon sa nato ning una natong trending be. Medyo ubay-ubay ni kay kagahapon wala to matira ang trending ha. Unahon sa nato ning mga halas, naihalas karon nga duway ulo. Muning ganahan sa mga babae. Binray. Kita mo ana nagtrending karon. Ulo? Asa ulo na? Usa ka halas nga duway ulo. O di dungan po sila nangaon. Kulba nga yan, no? Sayamis, no? Di ko kung swerte ba na, kumakita ka na. Swerte ba na o kuha? May mingo nga swerte na ba sa makita hayop nga duway ulo? Mas grabe itong hayop nga daghang bulsa. Ay, kasarap! Alright. Ito'y kaduha nga nakuhan. Kanipon nag-trending. Nay nagpa-swab test. Ha? Ang problema, medyo na busy na lipat ba ang nag-swab? Ay, lihok. Ay, lihok lagi. Kay pansak na kondisyon. Ayok, lihok ba? Ako ra, pansak. Pagpansak, bro na may napalit nga papel. Uy, kadyo lang ha. Gipansak. Ay, kadyo lang. Kung anong sana ko ang papel, kadyo lang. Gipasagdan mga gagahi. Pastay pandamay ni kalakihan. Gibiyaan. Nga nasa ilong. Wapon sa mulihok. Ay, lihok niya. Lang iya. Asan lugar na? Ang pangutana. Asa ka ning ospital. Asa dapit? Wala may nakabutang kung asa ning ospital. Wala. Pero, okay, kung naroon na siya dapitaw niya, kung naroon na diya sa Sunpur, may nanaaw. Pagulan lang na nasa, kung bata ba nang gana? Bata pa. Gibiyaan ra. Gibalikan. Sorry. Nakaswap pa marika, sorry. Okay. Siyempre, sa kauluhan, medyo nagbaha. Siyempre, Tokyo Olympics karon. Walay problema. Sabayan na to ang Tokyo Olympics. Nagbaha man. Walay problema. Sige, practice tag-swimming. Ready. Bantay ha, bantay. Napay-repere. Ready. 1, 2, 3, dive! Ayan, mga kagahe, Bera, Salom, Tokyo Olympics. Ala, kada, sige! Muna na kanindot sa Pinoy, bahalag na problema, bahalag gibaha na, makita ginaw pampagi para mawala sa stress, tanawa. Good morning, Yulia Kang Eds, Umandang, Tagaan, Balanjay. Kolba. Lapan, ana. Okay, neto pa, isa pa. Dola Ocampo, good morning. Sige, samtagandam kanina. Morning kagahapon day, picture ni San Edilin. Katong iyahang paguan. Pagbalik na niya diri. Ayan. Very good. Sana all. First lifetime flyer ever. Usoy pasabotan ng mga kag first lifetime flyer. So anytime Siya palang sukad na tagaan sa airlines nga hantod sa iyang kamatayon, libre ang iyang pagsakay sa aeroplano bisan asa mo adto. So pwede na ko mopalit siya suka mag-eroplano. Ana, libre naman. Asa nga kay hiun man ko adto sa Germany. Pwede. Sarap. Alright. Pwede. Alright na. Diretso na tahan ni karon sa kuan ni kaning kang guard na tabi. Kani mo Palingalingaw to. Sige, ipahila. Ipakita sa nato yung trending nga video. With audio. Sir, pag-on ko sa inyo. With audio. Video o audio, sir. Pasa rin patanaw yung video ha nga nag-trending ha. Butang yung audio. Ayan. Huy! Tungod na nga video, gikasaban niya sa manager kay dagay nakasulod na wala nakakuan, nakuha temperature. Lingaon tani ni Buntagay, pailila ba